Napo ka mga kaso ang giparig-on karon sa National Bureau of Investigation NBI nga dunay kalambigitan sa anomalya sa pundo sa PhilHealth nga gigamit sa mga pasyente sa mga tambalanan nga bisa negatibo sa COVID-19. Apan gipagawas nga positive aron lang magamit ang PhilHealth funds. Usa sa mga kaso gikatakdang isangat na sa NBI 7 karong simanaha. Ani ang report. Sunod sa buhatan sa National Bureau of Investigation NBI 7 ang mga kinaton nga mga dokumento gikan sa buhatan sa PhilHealth. May kalabigitan kini sa gihimong investigasyon sa NBI sa anomalya sa ahensya diin na pulo ka mga kaso ang pasiuna nilang giimbestigahan. Kuti kaayo ang proseso nga giagian isip pagsunod sa due process apan adunay nabantayan ang NBI nga kapasikaran sa ilang aksyong legal batok sa mga nalambigit. Gani gikitakda karong simanaha isang at ang usa ka kaso sa Anti-Graft Office. Suma ni Attorney Rinan Oliva, ang direktor sa NBI Region 7, nga nahitabo kini dihang mao pa lang ang paggrabe sa COVID diin ang pasyente gidala sa tambalanan. Negatibo ang resulta sa COVID test nga nagpasabot lang nga kadtong hospital bill sa balatian sa pasyente ang abagahon sa PhilHealth apan nasuta sa ilang pakisusi nga lahi ang gisumiter sa PhilHealth diin gibutang nga severe COVID positive ang resulta. Posibleng gihimo kini aron maggamit ang pondo sa PhilHealth ni adtong higayuna ug naaprubahan usab sa ahensya. Wala pa idetalye sa opisyal sa NBI kung sikinsa ang mga makasuhan diin sa matag kaso naglambigit og mga personalidad sa hospital ngadto na sa PhilHealth. He was probable pagsugod pero results showed na negative ang iyang kuan. Iyang PCR test. Okay, and then what happened? Giklaim og positive. Ana ka simple. Positive, so ma-claim nila ang money? Ginaklaim ang money, consummated na. Samtang gipasabot sa NBI official nga dili mahimong lakturon ang proseso sanglit, gikinahanglan man nga ipatigpabaw ang due process. By batch ang giatiman sa NBI diin kasamtangang nag-irog ang first 10 cases. Inigahuman ini laing batch sa kaso na usab ang ilang puntingon base sa kamanduan sa ilang uluhang buhatan. Nga among gipatawag diri during our investigation, daghang kayo mong dugay. Kaya you have to invite each one of them to hear their side as part sa due process na to. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.